Mga kapuso, karong panahon na nagkauso na gayod ang pagsubay sa mga nagkadayang K-pop o Korean pop groups nga gikawilihan gayod sa mga Pinoy, labi na sa mga kabataan. Subay ni ana adunay grupo dinhi sa Cagayan de Oro City nga nagsugod lamang sa pag-cover og mga dance routines sa mga sikat nga K-pop groups. Apan karon, ilado na sila sa tibuok nasod tungod sa ilang kahanas sa pagpakita sa ilahang talento. Atong makauban karong buntaga si Estela Neri o mas iladong Teacher Telay gikan sa X-Unified Group. Teacher Telay, anyong mayong buntag og dayon sa At Home Medjame Regional TV. Kamusta? Hi, Sai! Annyeonghaseyo! Maayong buntag sa tanan, mga kapuso! Annyeonghaseyo, Rubun! Kamusta, Sai? Teacher Telay, okay ra pod mi diriya og salamat kaayo sa pagpangutana. Pero ma'am, unang-una, paunsa ba namugna ang X-Unified Dance Group dinhi sa Cagayan de Oro? Actually, ang X-Unified started mga 10 years ago na buyag, Sai. They were actually my student grade school. And then in school, we have this what we call these dance contests. And then timing that time na sila among na-form na group to compose what we call the Unity Dance Group. So that year po, among gisayo for the first time kay K-pop na song, which was Super Junior's Buona Mana. And then ang nahitabo din nato Sai, that same year, it happened that the first ever K-pop event in Cagayan de Oro was organized. And then since the timing man na naa nami dance piece nga K-pop, gi-appeal na mo ang X-Unified sa first Cagayan de Oro K-pop event. And then timing lang yun, by God's blessing, nidaog sila as champion. So from there, tuloy-tuloy na. So dire-diretso na ang pag-appeal nila sa mga events o pag-join po sa mga competitions. Kamusta po ang inyong experience sa pag-appeal sa mga contest o aduna po ba yung mga contest nga kamugyod ang nadaog? Oo, aside from the first one that we joined back in 2012, we competed thrice in Manila. First time was in 2014 when we competed sa 6th Philippine K-pop Convention. And then in 2016, we went back to compete sa BTS Dance Off at Pampanga. So sa tanan mga BTS armies, ang among gi-compete at or among gi-cover kay Bapse and I Need You sa BTS. So we won as champions during that competition, and ang prize nga nakuha sa mga bata was actually VIP tickets to the concert of BTS. So right after the competition sa Pampanga, a week after, we went back to Manila to watch the concert of BTS. So that happened in 2016. And then finally, in 2018, we competed for the first time sa Philippine Cover Dance Festival that was held in Pasig. So kana siya medyo challenging kay we had to compete with other groups from other parts of the country, pero the experience was really worthwhile. So grabe ka enjoyable and grabe ka memorable tong experience for us. Sukad nagsagunso na sa inyong pagkadaog sa mga kompetisyon, ma'am. Nagbugna sab kuno kamo og dance studio? Say we put up the X-Unified Dance Studio mga 3 years ago back in 2018. So we just thought na our way of giving back, kumbaga, to also share the talents and share the opportunities that the kids have. So we decided to put up the studio para napoy opportunities for those nga gusto makatunog sayaw, especially sa mga K-pop fans, no, nga kanang gusto gyud kayo mag-learn og K-pop dances. Teach, unsa pud ba ang nakapahilig kaninyo niining Korean pop o K-pop nga maumang gyud ang nahimong main genre sa inyong mga sayaw? Kuan gyud, akong pagka-fangirl. Wala pa ko kabalo sa actually wala yun siya gituyo ng na interesado lang ko kalit aning K-pop kay taw-taw na po, I think it was in 2009, 2010 nga tungod aning K-drama. Ang K-drama po naka-introduce ako sa K-pop. So murag daghan po sa ako, daghan po sa ila no, makarelate sa ako karon kay napoy mga K-drama actors or actresses or also K-pop idols or artists. So, ni-connect na bitaw siya Sai, and then eventually na din ko gina-follow nga actor, nga K-pop idol man di ay, and then na-follow na ako ni nga group, and then eventually tuloy-tuloy na din siya. So, na-open up na dayon ko aning genre sa K-pop. Unsa ba ang maayong nahatag sa kinabuhi nimo, ma'am, ug sa mga miyembro sa pag-engage niini? Okay. Actually, Sai, kuan gyud siya. Kanang the reward comes from seeing other people happy. Kaya kung mag-event mi dito mo na magkita-kita tanan no, and then kung basta na gina ipa music, basta BTS ba na, Blackpink ba na, Twice ba na, mabibo.
Mabibog yun ang tibuok venue. And Teach, unsa pa ba ang angay atangan sa atong mga kapuso dinhi sa Northern Mindanao gikan sa X-Unified? yes, so for now, ang gikabisihan sa X-Unified are their monthly online dance workshops. Puhon say nga mahuman ni tanan, no? We'll be able to restore the operations of the dance studio. So magkita-kita mi puhon by God's grace by sa among mga students sa una ug maka-event na punta puhon balik diri sa Northern Mindanao. Lastly, Teacher Telay, unsay imong mensahe tambag ngadto sa mga susama nimo nga K-pop fans pod nga buot pod makatuon sa sayaw? Padayon lang to love what you do. Basta wala lang mo'y matumban na ubang tao, ayon dili ta mag-engage sa mga fan wars, guys. Kay uso kayo na karon, no? Kay kana lang on my end, let us learn to respect each other's preferences. Kung natay ganahan nga K-pop group, ganahan ta sa ila, of course. Pero dili man pud nato ma-expect na ang ubang tao ganahan pud sa atong gusto. 'Di ba? So let us learn to respect that, and then hopefully manaig lang yun ang gugma, no, sa K-pop or sa dance, whatever makes us happy, let us do it. But let us also not hurt other people in the process. Basta wala lang gitay mapasakitan nga tao padayon sa kalipay na makuha nato sa K-pop. And then amping tatanan, stay safe, stay healthy everyone. Ug magkita-kita tapuhon by God's grace sa next na K-pop event diri sa Northern Mindanao. Daghang salamat, Teacher Telay, sa oras nga imuhang gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and continue to inspire others. Daghan pong salamat, Sai, and daghan salamat, GMA Regional TV. Kamsahamnida. Annyeong. Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.